Pag hubong ng yero, lalagyan na namin ng kaunting pulkasin para hindi magtulo. Yan guys, oh. Yan. Pako na natin. Teknik guys. Buti na. Yan pa. Para pako nilagyan ng kaunting pulkasin. Teknik daw guys para hindi basa. Hindi magtulo yung ulan Yan. sa bubong. Yan guys. Ayan yung paglagay ng pako ng yero, ganito. Life hack yan guys. Yan guys. Napakalupit niyan. Ituturo. Lupit guys. Guys. Bilis ko yung takalagay ng pulkasin. Ito guys ang tagalagay guys. Guys. Dalawa na anak guys. Mas bilisan yung paglagay ng pulkasin. Kami nang tuglo yung kamay mo. Taas naman tayo. Taas naman. Taas yan guys. Ganyan guys, oh, ginuguhitan niya guys. Yan. Ay, ero pa kayo ginigibo. Para sakto guys. Kasi pag may tagalagay ng pulkasin. Boy panday ba guys, boy panday. Panday guys. Ay, pantulo na. Guys. Pakalupit yan guys. Guys, ganyan guys oh. Pagkalagay guys. Uwitin natin parang ritual ano. Yan. Ginuguhitan niya guys para pantay yung pako. Pako niya guys. Ano? May mahiwagang ballpen. Duwa naman. Guys. Bilisan mo. Muna na. Guys, okay na. Napakalupit guys. Okay na yan guys.